Pinaagi ka puso ni atong segment, i-share namo kaninyo kini mga budget-friendly nga putahe, swak sa panglasa ug dali na kayo himuon atong tan-aw ng special recipe. Gimingaw na ko sil sa mga lutong bahay, di ba sila? Lagi, labi na mga bulanon magluto, for sure lamian gayud kina. Kinautunta nga makatilaw na tayo, di ba? Mga kapuso nato diha nga gusto kay mo share sa ilang family recipe, i-post lang sa iyong FB account proseso sa pagpreparar ni ini gamit ang hashtag GMA Regional TV Live o hashtag Lami Siya Express sa kahigayunan nga ma-feature mo sa telebisyon.